Problema ba inis kabuang sa kung anak nga purti cute na kung sugamaka. O kung ano, ingon mangudaan na yung mga panghitabo. Oh, my love, my darling, I'm hungered for your touch. Your love. Dre! Oh, Dong! mukha niyo, humunta diri. Dong! Ay, sabo kay katanaw lang ko paring re. Umso. Oh, di pala. Ako, mustan mo ka na pala. Ikaw rin. Malibayon man, katagan ka man. Tural na kay nagbunga na ang ako mga hilaguan. Ha? Tigali, nakapurgit ka. Ha? Graduating ka rin sa ito anak nga si Junior. Ini-graduate ana, makatrabaho na na. Kung makatrabaho na na, awa na, paldo na. Kining atong bahay nga daghan kay buslot ato na yung patapakan. Hasta ng buslot si mong ilong ato na patapakan. Eh, giunhan gid ko. Gibirahan na sad ko ay. Asus, ano lang ko tinuta rin. Aminong danon mao ang mahalaga. Ilom diha ay. Kaon na dito si Drake. Murag padong lakas pas mo. Mungot ito. Kakay-Jordan yun. Oh, ikaw to aplikante? Yes, sir. Di arang akong resume, sir. Di na kinahanglan. Ha? Wala na mausod din iya nga mo resume, biodata. Basta kursunada na ka mo trabaho, dawat ka na. Wala kinahanglan mga college graduate, ka na mga experience. Wala na. Basta kursunada ka lang makatun sa trabaho, dawat ka na. Kanada. Nindun, sir na. Oh, bisag bata o tiguang, basta gusto lang makatun og tuduan, dawat na ka. Pila kayo mga sweldo na mo na, sir? Minimum. Di ka magmahay. Tulo ra ka oras ang mong trabaho. Uman sa tulo ka oras, off na ka, pwede na ka muli. Uyang adlaw sa mong pagtrabaho, Sabado ra ug Domingo. Kanang Lunes hangtod Biyernes, di off na nimo. Wow! Kuyawa ko na, sir. Tinood ka, sir? Di na Huwag ka madagjoke. mag-joke, sir. Di ka na madagjoke lagi. Tinudan na yun eh. Kung gusto ka mahay mong sugod ka dayon, sugod ka, dawat na ka. Dawat ako, sir. Dawat na ka. Ano sa may gusto nung magsugod ka? Karo lang sa badawa, sir. Okay, karong Sabado. Yung sweldo. Advance na. Wala. Advance? Sabado pa man ang trabaho. Sugod, sir. Sagdi lang. Anam kayo din eh. Sweldo daan, una ang trabaho. Kadindot ko na ni. Kadindot ko din higod. Matay. Muro magnagdamgo ko, ano, sir? Wag ka masayo. Nagdamgor ka. Hoy. Hoy. Ay, samok siya. Ay, samok siya kami trabaho na ko. Trabaho sa imong mata. Ay, aray. Si Aray, unsa may Sumoy. Aray ato? Kani mo'y Aray ay. Kagay. Da, unsa man, ha? Siko lang gandam go. Bangon na diya. Tiwas na to gwas-was tong nilabhan ni mo gahapon. Bangon na diya ba? Nak, danggurum na ito. Kito ko na ni. Oh, dong si Drake, diin man ka. Ganihan akong nangita ni mo. Uy, sunanda mo. Ay, nabalit ko mga sinina day para sulubon ako din nagpaso sa itong anak sa eskwelahan ba. Sa'yo paso sa eskwelahan? Unsa mo, paso ka? Nalimot ka nga mag-graduate ron nga itong anak si Junior. Mauni kayo na day nga dugay na kayo kong kipaabot. Ug, nay, ayaw sultihin mo anak ha. Kay ako nung i-surprise niya. Surprise? Unsa mo sa na-surprise ni mo niya? Ako sa hikaya nung dako day. Maglitson ta. Si Drake, uy, sigurado ka, uy. O day, kay mo ni usas akong gisaan niya kaniadto. Kay sa katong higayon nga miabot ang adlaw siyang tawan. Oh, birthday ba? Kada ba birthday niya? Wa man ta kahikay siyang birthday. O niya akong giingon, mga ako siyang giingnan nga tingbo na lang nako ang hikay sa imong graduation. Yan na rin kay kwarta. Ay namalit ko daan sa uban. Di lagi kag kwarta. Ako giprinda ang yuta sa ibabaw dahil para lang sa iyang graduation. Maunang hikaya na ko siya ko. Maglitson ta. Unsa? Giprinda na ko ang yuta na mo sa ibabaw para doon ako'y ikagasto sa hikay sa graduation sa akong anak. Ug akong gipasabot akong asawa nga di lang magsaba kay lagi isurpresa ni sa akong anak. Unya to. Dahi, perlalay. Paibaw atos man nang ni mo dolor ha.
pareha sila sa adlaw sa graduation sa atong anak, ha? Ing na sila nga, imbitado sila. Silang tanang pamilya, imbitado, invited. Uy, silang tanan? Kadaghan na ba ato nila, uy? Silang tanan, hasta mga bata, ipada. Uy, Cedric, pasig dili paigo ang atong handa. Uy, mauwaw in town ta. Anong di man nalimot ka, ha? 5 ka baboy nga kung paliton. 2 ka buok ang lapaon, 2 ang aslon. Ana, good ana. Na may baboy na to diha. Uy, duha ra man nakbuok. Pun anak ko tuto. Kanang duha, ha? Mao na itong ipalapa. Kay dagko man na, ha? Magpalit lang kog 2 ka buok baboy para lechon. Magtukuro sa ilang pare kanorog. Kining mo... Kay namuhi siya baboy ato kapalit. Magtuko niya, Uy, dako abayin mo hikay dahil Cedric. Uy, Tungod kay maunay akong gipaabot tay perila. Inig-abot, inig-paso sa itong anak. Ha? Mapil sa tagpaso. Gusto na kong ipakita sa itong mga kadugo, mga selingan, nga dula na unya tay anak nga professional. O dili nang, di na sila maka-lockdown na to. Kaya na naman tay anak nga professional. Ha? Sila nalay, dunay anak nga professional. O, na. Ha, sila rin ay anak. Mga dako gyud kayo nga kung kalipay karon. Maong nangutang ko. Giprinda na ko nga itong yuta sa ibabaw para ihikay na to sa itong anak. Ihikay sa iyong graduation day. Pre-kanor. Uy, President Rick, ikaw mo din eh. What is ours is yours. Say ato ba? Ani ako pre, kay gusto kong mapalitin mo baboy, pre. Oh, baboy. Antag ka kayo. Plakboki mo gusto, ha? Oh, usado ha? Tulo, upat. Totoo lang, pre. Oh, good. Oh, pre, kining litsunon na ako na, mo ng litsunon, mga tutuwa kong kinanglan. Oh, unsa di ay? Litson, ha? Ano ba litson man ka, ha? Unsa man, ha? Magnegosyo kag inasal pareha sa Papa J? Dili, pre. Graduation sa akong anak, pre. O gusto na ko nga ako isang hikayan. First time in my life sentence nga maghikay kog dako. Kaysa yang adlaw na tawhan, wa man ko kahikay, pre. Mao ako siyang gisaaran, promise ko niya. Karon ini-graduate niya, hikayan ako siyang dako. Kanang tibuok barangay ang akong ibitahon. Kiyawa! Yatulor eh! Naabang mo ko'y 2 ka baboy dito sa mong bahay, pre. Akong binuhi. Nagko naman to, mautoy akong para lapaon. Kanyang balit mo magpalit pud kog usa ka baka. Kanang 20 ka buok manok, Bisaya pud. Grabe ya sa dana. Pero gusto ka, para nila kampalit. Pwede sa kapalit ato abling silitsun. Puro ilabi. Oo. Diba? Kaya dako hikay. Tural kay junior ko na ako mag Sige. Palit lang na akong baboy. Pila mo na ang 3 ka buok baboy, pre, para bayranan akong daan. Mga pila ka. Tayo sa, kuhaan lang, nag-deliver na mo slitson, pre. Kami magka-deliver slitson sa bay. Oo, siyempre. Kamog yun. Sikat ko kayo mong malitsunay dinis at dapit. So, kamo na ibahala. Saban? Ha? Okay. Why blame kami deliver. Salamat, pre. Unya, ipaliog lang kong deliver dito sa bahay. Sa Udto, no? Udto na lang, pre. So, kinanglan nga mga alas 11, naanang litson dito sa bahay, ha? Why blame pre? Basta, matik na na. Unya, pre, ang tinai o dugo-dugo, pre, ha? Ano man na siya, pre? Dugo-dugo at tayo tinay-tanan. Kinupusan pa yun. Nakarada, salamat kay pre, ha? Sige. Kanusagal ito namin deliver. Karon tapos. Kining karong mga pizza 30, pre. Mao na ilang graduation. Sige, okay. Why blame pre? Salamat, pre. Nang dulor. Oy, Pirla. Ikaw man di ay na. Ay nangumpra di ay ka. O nang, may kinagkita da ita. Muagto na ba ko sa inyo karong gabi eh. Nga naman. Ay, imbitaron mo na mo ba? Kamong tanan, imong pamilya. Karong pizza 30. Ato tas bay ha. Oy, sa may okasyon. Ay, graduation sa among anak. Si Junior ba? Aw, mo-graduate na di ay siya? O, taon. Unya kay gisaaran lagi sa amahan nga ini-graduate niya, hikayan siya. Kaya wala gyud siya makahikay atong iyang birthday. Unya karon iyang gisaad, iyang graduation. Ay, mauba. Adto mo ha, ang mga bata nang. Oh, sige. Mga tumi. Sige na, ang salamat. Adto sa ko kay napo ko'y palitong lain. Oh, sige. Maghuwat mi ninyo nang ha. O, lagi. Salamat. Hello, pre. Kumusta? Ako ni, unsa man di ay. Wala ko magkilala sa kong tingog, pre.
Ano no ko, imbitahon ka karong Sabado ba? Pizza 30. Aritas ba kaya? Oh, dada mga bata. Sila tanan. Kung may muhastang inyong iro dada. Bitaw pre. Pagari mo naman doon pre kay graduation sa akong anak. Ay maghikay mong ko mao nang ari mo nga re ha? Lagi. Tanan dada. Oh, sige pre. Salamat pre ha. Oh, okay. Oh, sige, bye. Kitsa pa man to akong bitaro na. Ay, gusto, ang maestro sa akong anak. Pero, mahibaw sad siya kung akong sultian. Mahibaw siya. Okay. Tay! Kisa po. Oh, Tay, ito na ko, tay. sige na ako, pamaliti ni mo. Nanay. Mana pamaliti. Dana, tay. Kita ka kung nanay. Oh, taga ano ka, sige. Basikuwang pa na, ha? Ba't niya pa may kwarta? Basikuwang na. Sakto rin eh. Sige rin ako. Oh, sige, amping na, kapay. Amping. Ingat. Ay, gusto. Huwag mo ko kapalit o para labas. Mangumpred ko. Asa na ba ito Perla, ha? Perla! Day! Perla! Dong! Pari ka. Nga naman, ha? Kuan ba? Kalimut ko pa mga programas na. Bugas pa. Ano sa mga? Kompleto na itong sudan ba yun niya? Wada kompleto na itong mga sudan. Wapa di tayo lamas. Ang kanon. Wapa takapal itong bugas. Aw, palitin na lang ang daan. Usak sako. Nga lamasad. Sige. Ako na lang palit. Mulakaw ko ron. Ikaw na usa ang mulakaw? Dili. Ikaw. Dili kam kuyog. Aw, og dagang kumprahon. Aw, kita na lang. O daghan yun. Doon na. Habi kabuk baboy ang lapaon. Pulos na mga dagko. Way problema sa litson kay. Laman tong lito. Sila ramay mo. Bahala ito. Sige. Kita na lang mamalit. Karon ta mang lakaw? Karon kay sunod ug ba na ra ba ang ilang graduation? Sige, kadit kay mag-ilis ako. Unya, may abot ang adlaw sa iyang graduation. Huwag yun kapungyo, nabantayan yun sa among anak kay nahibong siya nga daghan mong mga lamas ang among pangumpra. Unya to. Dong? Tay, hindi kayo mo pares kong graduation. Nahibaw na ka dong? No, sabi mo, wala daw mo maghikay. Gasto-gasto lang mo. Pasagdi lang god. Sa una kasaad man ko nimo, nahinumdum ka tong birthday nimo, ha? Pasabot ka nga nang wa ta maghikay sa mong birthday. Kana tungod kay napikihan mo to atong budget pero akong gisaan nimo, kani graduate nimo, maghikay ta. O mao ni ron. Nga, wala lang to. Ay pasagdi lang gud. Saon nga nalipay man ko nga mag-graduate ka kay makapaso na good make appeal. Mga kugod nga, wala lang to ba? Ay nganong dili man? Naman ko ikagasto. May problema mong good. Sa may problema? Kuhan mong good, tay. Oo, sa gani, sulti ko. Sa may problema ha? Naibayaran na sa eskwelahan? Ay, laim, suko niya ka. Ay, pastilan, sulti gani ko, masitol kung sa'y problema. Saan may problema ni mo, ha? Di man ko kapaso. Ayun. Ha? Darong ko niya. Diyo. Kung saan di ka kapaso, ha? Di lagi ko kapaso. Ano di ba ka kapaso? Hakbog mo ko sa subject. Hagbog ba taon ka? Huwag mo ko sa beach project. Grabe sa di mo, eh. Huwag ka maghatag. Huwag ka kahatag og project. Bisag das pa na lang tato. Huwag yung ka mo submit. O di ba, bala sa lang ka sa fluorescent. Bungkok rin mo talaga. Pawa ha? Pawa sa kutubangan. Tingali balabayan na ka ni kinumuno ko. Pa! Baga mo talaga. Hello? Hello, pre! Doktor, rin ko sa lechon. Ang rin ko sa, i-deliver mo rin sa inyo, okay na? Lechon ba, i-deliver na mo sa inyo. Oo, pre. Bungkok ka rin yun. Hello? Pre Celso? Pre! Naano mo rin pa doon, pre? Pilang ano kabuk? Doon ka buk multi ka, pre?
Sus Mariosep. Sige pre, sige pre. Giahak na ni. Di bungkog kang dako, jura ka. Dong, yan na sila manang dong. Usa sila katak di kargara ba? Ngano ka, uy? Naunsa ka? Dong si Drek. Uy, ginoo ko. Isigay imong mata. Ikutasan ka magmaayos, Dong si Drek. Naunsa ka, uy? Si Drek! Tungod sa ko kauaw, nagpatot ko sa kong asawa sa ospital. Sila nalay ako ipatubang sa mga bisita. Nauwaw ang taon ko. Unya nga akong anak ng kanahan, wa gyud ko pakita. Muna akong problema ron, usao manin ako. Unsa may buhaton ako sa akong anak. Palihog tabagi ko ninyo. Unsa man kun ka mo pasultihon, Cedric. Okay, Ate Pres. Okay, ang sender na to karagalawa. Si Cedric Ate Pres. Cedric. Cedric. Kani Cedric Ate Cedric. Pres kay kuan kanang na problema taon kani siya Ate Pres. Giandama niya ang iyang anak taon nga mo-graduate karon palitan Junior tanan lagi taon, gusto. junior niya, pinang- Tanan ngibitar pa siyang maayo Ate Pres. Sus karon ang nahitabo Ate Pres wa mo nakapasar ang anak taon. Looy kayo. Nga wa kapasar porting yan rabang pangimbitar ang litson i-deliver na niya abot na iyang mga kaliwatan. Saon man niya Ate Pres taon. Sa may atong ay katambagan ni Ate Pres. O ato niya, oy. Bam? O sa ikatambag na to ani Bam? Para na ko Bam no kani iyan lang pasabto na yung mga parinting mao ni nahitabo pero ikaw nigi-order man gyud na nimo pagkaon din ha. Dong, Kador, ay kitsa si Drake. Dong, si Drake, imong parikanor, giordira naman to nimo pagkaon, litson tanan. bayo Nya, na, ay, pagkaon lang na tanan. Ay, total, iyahay naman to, kay, bahalag na prindato nimo mo ko, di pagkaon lang ka, ay, mauwaw mo sa kag, nangana na niya, di nimo pagkaon, pulion nimo. Nanamo yun na, nag-order mo yun ka, ay, ipakaon na si mo mga kaliwat, tanan. Para mas malipay ba sila nga ngigagin ni taon ni Cedric oy bisag wa ka graduate iyang anak naggasto gid siya iyag yung gipakaon taon ng iyang mga gipang-imbitar iyang mga bisita mao na lang na ana dong Cedric kay para proud ka na pasensya na gyud mo nga unsaon nga iyaw na nagkaguol niya suko-suko unsaon ayon lang nga dibungkog na imong anak Nahitabo naman ha. So, tinuod na sa sa man taon kay. Sige lang, baril na. Bam, ikaw Bam. Be. ang kupal siguro ang kaon. Dili kay ko mo touch dito sa yang hikayo ko siyang napakaon, no? Karing usa mo ako ang tagaag pagtagad. Asa Ali ka dire sa Sirach, o sa Old Testament ni ha? Sirach 7 verse 23. Kun Kon. aduna kay mga anak nga lalaki, edukaha sila. Giudukar bitaw niya, Bam. Tudluay sila pagdisiplina. Ayaw sa. Ay sa. Tudluay sila pagdisiplina sa ilang kagalingon samtang bata pa sila. O sa timusultilan? Giudukar man niya, pero ang bata taon, wa mao na wa makakuan kay wa gyud siya kapasar kay saan may Magic ka ba yung kuha? kaning Magic ka man? may pagbugoy siguro niya nga anak sa Bam. Ako, naka-experience ko way back 1969, nagpabuhi ko sa Manila. Ang akong amo Goliath, mga dato, mga sila, no? Mga insect, kanang na ang tulo ka laki, upat ka laki, duha ka babae, tulo ka babae, upat ka laki. Pito yung anak, kang magwangan sa eskwela, doktora. Kada Lunes Goliath, naagod sila yung meeting. Diba? Na sila yung meeting. Una mga to sa eskwelahan, maghisgot-hisgot, parte silang pagtuon. Ang kumustahon bas ginikanan, ang kanimang god, ang nakasayo pra nimo ani Sir Cedric, wa mo guni mo makumusta ang pag-eskwela sa imong anak. Dunay usahay ang mga ginikanan mo tana sa maestra, kumusta man akong anak? Kumusta man nito nga ba? Ang nakasayo pra nimo ka sir kay wa kayo nimo ma-monitor, wa kayo nimo matanaw kung unsa na ang lakat sa pag-eskwela sa imong anak. Paglitan ka nang yang pagtuon magabi Basig nagsige lang siya
tuslok-tuslok siyang cellphone. Niya wa siya mo Wa mo sugod. dungaw, wa siya mo lili siyang mga tunanan. O, kumusta ho daw sahay? Kay kanang imong gimuron nga, paghikay og dako, bisag na prinda imong yuta para pagpakaon lang sa imong mga silingan. Okay man na, maayo man na. Kay gani, diri sa laing party sa walang kasulatan sa Old Testament, gingon man dito kung makapakaon kuno ikaw og mga tao, ilabi na og inikaon nimo imo usang panalanginan ang hayop nga imong gigamit, usa kuno nis paagi paghalad agig pasaylo sa mga pabasa na sa Leviticus. Galing lang usa ra gyud na kaingon ni gulat kay wa na monitor ang lakat sa pag-eskwela sa iyang anak. Monitor tato nimo Brad si Drake pareha ko nako. Bam, di sa yung na hambog tanong. Ako sa akong papa monitor gyud ko ato. Oh, adto gito akong papa sa classroom. Inig-adto rito. Ma'am, kumusta man taon sa kay Felipe may nga na to akong papa siya. Kumusta man si Alejandro, ma'am? Sige siya. Hoy, Felipe, may paikay ni eskwela. Kalahin Ano sa Pilipinas. man? Mano rin siya? Ay, si Alejandro, sige ko isunso. Oo ba? Lain na paminaw. Pero karon nga si Alejandro, si Guliat nga namin yun na, believe ko niya, kaya iyang anak, iya kung gipa-eskwela nautical. Tinaw na, natural. Basta pas May eskwela. kamot ba siya na. Muna nga, iyang anak karon tuan na sa Dubai, doha ka buok, si Pluto ug si Di ba siya- Albert. Ay, na ba, boy? Dili na- Pero kada sakto na mo, bam, ang bata, monitor ron, yun. Ato ako papa, di gito ka monitor na mo, bam, kayo saon nga, pobre mo kay niya. Kada adlaw gito, drive akong papa. Nya, mao to'y drive to siya ganang upholstery. Mao na nga, iniglakaw niya, kami sa bala, asa biskwila, pero akan to sa una, bam, ako, anar ko, tunga-tunga katubhan, alam, makuha big tubo sa akong mga amigo, mga bata pa mi. Na, di ka tuban ng dapit-dapit. Opportunity ka na katubahan diya sa Kanang una. kabalayan sa una, Oo, katubahan katubahan na diya. diya sa mga sa una, mga 1979, 80, 76, 77, katubahan na diya, tanan ba? Pero kanang ubos-ubos sa ilang Guliat, believe ko, panganan lang basak, kinagan sa tubod. Oh, basakan man na sa una gyud. Naman na pila-pilaan man na diya. naman lagi. Oh, katong ipuyan so na lang ni Aning Marcos sa kol Oh, kato, pila-pila to dito. Nakabang na dito, may kahumayan. Oh, pila-pila to dito. Dahil dagang tubod, kabong lagbagol. Ah. Kanino? Mas minuto batag kuan. Dito ko nakatilaw diling ko na to. Balik ta. Balik ta ba? Kitang ako ulit, pasensya na lang mo mga ginikanan, no, amahan o rinahan, ug eksakto bang akong tambag. Kaya bisag wa ko'y anak, eksakto yun nga monitoron ang akong mga bata. Kada ba gitawag sa English og parenting or parent. From the word parents. Patawag naman. Parenting Kay guidance. gani ang among mama, eksakto itong mga mama. Ako kada buntag kay mahilig man kong tanom, mananong ko mga agbate. Kada buntag akong agakon tong bagon sa agbate para aras sa mukapot dire. Ang mga kamot sa paliya, ako ibutan dire para muhawid. Mga kalbasa nga ni kamang sa muma ato kada buntag unsay sulti sa mong mama. Ayaw sige tanaw ng bungas kalbasa kay mga tagak na. Among mga hayop, kanding o baka, kanang ilig panganak. Sige, may tanaw, buyagon mo. Shhh! Panood mo bay. Ayaw mong tanaw ng baka nga nanganak, iba uwaw na, dili mong gawas ang bata. Ari na naman li, bongbong. Bam, ako to kalbasa sa ambuak. Bunga. Bunga, di Kana ba- pa mo, di- kagmay, di- kagmura ka nagkuha ka ng limonsito ang bunga. Dili pa sige palili sa mong mama kay matagak. Ano Dili. na may baka dito sa itlog siya gililin mong ligos baka mataga ka ng itlog baka. Kuhan kayo, ka ng usyuso kayo, marite, ato bis dagat. Mugay sa kanang kanabutakal nga mo, habal-habal, bab. Kana, Mugay kana. ka na. Di man mabati. Ato may dagat, managat ni. Dagan kami ng isda, kung tudong sa mga klase sa isda. Buyagon sa mga papas, ay tudo, kaya naatas dagat. Ay pagtulo kay mapungkol ka. Ay, ko na. Karon nga nidako na ko. Ang to nagida na ko 74. Ini kakita na ko. Ikapo na ko, ay. Salamat po, talagang lumanon. Kada ko ay puzzle, diha. Subscribe to Dramaturgo.